ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghom sa sapaha. Nawa man din si gawa si Ma'am Sabrina nga nangita ni Angel, sir. Nga naman eh. Hayang sabday si Angel. Una si Nawa, sir. Di ba kutaw siya gatas imong mama? Pero wala siya mabalik sa kwarto ni Madam Mercy. Unsa? Mao nga gipangita na mo si Angel. O niya, gipakaon ako si Madam Mercy. Pagkahuman, nangita ko ni Ma'am Sabrina. Pero wala sabsiya din sa silong karon sa paggawas na ako. Unsa? Karing! Ana! Pangitaw na to sila si Sabrina. Dili ni mahimo. Kinahanglan makita sila si Sabrina o si Angel. Pero sir, asa man na to sila pangitaon? Bisa nasa! Si Mama! Nabastaas? Oo, nagsihitog yung kinahanglan nga makitan sila si Ma'am Sabrina og Angel ka mamatay sila. Unsa? Mura man og nahibaw sa Madam Mercy kung nasa mahitabo nila. Atuon ko na si Mama. Huwag ka mo, ipadayon ang pagpangitan ni Sabrina o ni Angel. Ay man na si Lolo. Wa man sa si Lolo din eh. Iapil pagpangitan si Lolo Elmo. Atuon ko na si Mama. Ma'am Sabrina! Angel, hain man mo! Ma'am! Hain magkana silang tulo. Elmo! Hain magkana silang tulo. Asa magkana sila? Ma! Oh, ay daw sa kabarodel. Di mo makupakuyawan. Ngano ka? Sorry ma. Kinahanglan mo sulti ka. Kung unsa may imong hibawan sa posibleng mga mahitabo. Usay pagtuon ni mo nako. Manalag na ako dire. Matod ni Ana. Nga nabalaka ka nga mga matay sila. Nga nakasulti man ka ana ma. Ay misulti bagog ko nga dunay mamatay. Ma, please. Kung unsa ang nahibawan nimo bahin sa mga kriminal nga niya sa atong yuta. Sultihi ko. Kinahanglan madakpan sila. Ayon sa ba nang gipanulti nimo? Huwag ko magkasabot ana. Gusto ko musulti ka. Bisan unsa nga imong mahinumduman nga nangagi. Bahin sa kulto. Kung unsa imong nasaksihan. Ay, wag yun ko magkasabutan ng imong gipanulti, Rodel. Ay, hain na ba si Ana? Kaya may isugo ko niya. Nangita pa siya ni Sabrina ma. Ni Angel og ni Lolo Elmo ma. Hangtod ang tiguwa nga ilmo, nawasab. Wa siya din sa bike ron ma. Apil na siya sa pangita namo. Oh, ikaw, pagitaan ninyo. Ma, unsa man gyud ang kulto nga naghari ni Dapita? Hilom ra gud, Rodel, be. Nibiyuson man sa tanim mo. Ikaw na, pagitaan na imong asawa. Ibasin patay na siyang imong makitaan. Kung nakasulti man ka na ma. Naay kong pahutan ana, Rodel. Pangitaan ng imong asawa. Kung dili ka gusto nga musunod siya sa babae sa atin. Hain naman ni si Rodel. Niya naman ko sa ibabaw cute sa sapa. Oh. Asa na? Buak na ba to? Ug may nagtubod na tubig. Oh. Narang ingon ni Rodel nga patayng kahoy. Rodel! Rodel, hain ka! Rodel! Tubog na ining Dapita. Mao ni ang sinudanan sa sapa sa panlot. May dakong patay nga kahoy din niya. Rodel! Hain ka! Tawagan ko si Rodel. May signal ini Dapita di ay. Saan naman kinahita po ni Rodel? Rodel! Rodel! Oh, may naglihok sa luyuan ng kahoy. May nagagawa sa luyo sa pating kahoy nga natumba. Rodel? Rodel! Rodel! Tabagin ko! Sabrina! Rodel! Rodel, nagkadugo ang imong Tabang! Dali, kunit ako. Ganun naabot maganda
dinhi. Kasi ba nagpasipaha ni mo ha, Rodel? Rodel, dali. Gunit na ako, dali. Kinahanglan makapaulit na sa Casa Albornoz. Dali. Di tamay mo pauli dito. O ganun, dili man. At huwag karon dito ang kriminal. Pero kinahanglan matambalan ka ng samad sa imong o. Kinahanglan makatago na ta. Unsa? Daghan sila. Nagpahipi lang sa palibot. Sa... Kikinsa man sila? Hindi sa Carding, ha? Nagkabuwag kami si Carding. Gitan sa bahay sa mga palasyo. Wa na ko maibaw kunain siya. Mau ba? Dali, manago na ta. Pero asa matago? May langob din eh. Matod pa ni Lola Tinay. Oh, hinuod ka? Dali. Aka ko. Manuhot pa diha sa langob. Gunit sa kong abaga, Rodel. Sabrina! Ma'am! Ma'am Sabrina! Kading, Sir, ay magid kasi Sabrina. Hapon na. sir, ang sapa sa panlot lang yun ang wa na to masusi. Sir Bell? Oh, May Carding. ana. Huwag magit sila sa Ma'am Sabrina, Angel o Lolo Elmo din eh. Sir, unsa man sir? Mula bang sa bikas? Oo. Pero kinahanglan magdatag armas Kading. Armas? Armas? Oo. Bisan unsa nga ito mabitbit. Kitang duha mo lakaw. O ikaw ana, ang mabilin din sa bahay. Uban ni si mama. Oo, sir. Nya sir, unsa may dadan akong armas sir? Sundan ang imo. Pistola nga ako. Doon na di kay pistola sir? Ah, may gitago ang armas nga akong amahan. Tuwa sa kwarto nga, gikanaduhan. Ako tong kuwaon. Ikaw, pagkuhag sundan sa kusina. Ana, ato si mama. Kinahanglan makita nato si Sabrina sa dili pang usap ang adlaw. Huwag kay bitin ining maong langob. Rodel, unsa ning langob ba nga? Hayag man. May nagpuyo din eh. Naay lamisa. Naay lang parilya sa lamisa. Mao di nga hayag. Naigdaanan. Dali, higda dali, dali. Kinala matambalan ka ng samad sa imong uro, Rodel. Ay, nagkabala ka, Sabrina. Mapahaway lang ko. Rodel. Rodel, kinsa nag-star din eh. Si Lola Tinay. Mao pa. Pero ngano kahang iya manigilimpyuhan. Gibatangan og mga gamit. May lungagan pa oh. Oh, Ano lang pagsapa? ano naman, Rodel? Maminaw na tas kabinong sa palibot. Rodel, na itubig. Ako nang limpyuhan ang samad sa imong uwa. Ayaw na. Pahuwayo na. Pero kinahanglan malimpyuhan ka ng naong mga nagkagubot. Madam? Unsa naman? Nahuman na ang pista? Ha? O, si pista, madam. Nangita magud mo sa baboy. Madam, dili baboy ang gipangita. Kung dili si Ma'am Sabrina o si Angel. Ingon man si Lolo Elmo. Wa na. Patay na to sila. Madam Mercy. Madam, ayaw itong pagsultian na. Unsa man. O pa di mo makita ang espiritu ni Sabrina din sa akong kwarto? Wa, madam. Ma?
Ayaw gid pagawas ha. Presohon ko mo din, he? Dili ma. May lakton ni. Busa. Kamurang duha si anak karon ang mabilin din sa bay. Uy, kakuyaw gud. Ayaw gahadlok, madam. Niabitaw ko. Kanya ang sawa na malakon mo atake din, he, ang mga dautang espiritu. Annalisa, ikaw na may baon ni mama. Akong ilakang tanang pagtahan sa silong. Ayaw mo pangabli. Kung dili akong pingog ang inyong mabati ha. Nakabati kasi sulti ni Sir Rodel, madam. Dili lang kita manggawas. Oh. Dili good. Kaya di man ka, ha? Manago ta din, he, aron dili ta mapatay ni Papa Romero. Madam. Sa man ni Sir Rodel. Wala naman siya maglihog diya sa hikanan. Rodel? Rodel? Oh. Ang sama ni siya. Natuog naman hinungin. Ako na lang limpihan ng iyang samad. Ayaw gikapang akong sama. Rodel! Balik day ka 7. Ang dako. Gamay sa bel dako. Dako. 22 ang gamay, 25 ang dako. Na lang. Dako na lang. Ay, pa naman. Kita makay. Ay, tara, mga water yan. Ilan ba ito yan? 20. 20. Thank you. For not seeing Silang! Oh, Nakalitawag ko. og Og Max. Ice juice dayon. wala na maghimo pa ko. Isara. Take out. Ay, kana unsa nga available nga siomay? Beef ra.
beef. Ay, kada na akong balot isa. Dara kanon. De. Bawal na pakantahan mo, gahe. Guys, ang animal na kakay. Sakto daw do. Cox Royal. Sprite ra ko daw. Ay, wa may Sprite. Na royal lang daw. Wa ka Royal. Kuya, yata LG boys. Daw. Winston na daw ha. Naguban mo ni Kuan? Naguban mo na na Kuan trabaho? Mga pila sweldo pa ninyo? Wala ka na. Ay, bullshit. Wala, kuy trabaho. Yay, bullshit. Edwell! Yummy! Ubog ka. Kasi kaganya? Balot. Salamat sa tanan. Oo ba? Kabili naman. Ito nakaslipin daw. Kay daw ni daw. Down ni naraman sa gawas. Oh, nabis. Cheater yarn! Pelotan eh. Siapa lang soso? Something's Pinatan daw. 230. Toto tete. Halo. $230 to $70. Thank you. Sudah yung jacket po. Dito na. Ito castors. May castors mo daw. Natag 5 ra. Cintang kaha.
duha. Sila tatay din. Hmm. Blank. Iya, din lang ganda. Kita na eh. Daw, sige. Bukol. Bukol. Paano ka. People need someone to look up to. May talim mo eh. I